Wa ning panahuna. Oh. Yes. Ang kalibutan. Sige ang kisdom. Wa na init ang kitaan. Way adlaw. Lalo sa unang panahon, ang adlaw sayo kayo mo tunga. Karon. Wa na yun. Parte na ginakuha kausaban ng kalibutan pero pati problemahan ako. Ang kalibutan dako kausaban. Pero ako wagi ko mausap. Puriga ba? Pait tanong na. Pero ingo sila nga isigunso na lagi ko ligo kay haron yung kuno nga magwapo ta. Kapag gwapo rin yung sige ligo. Mausap sakto sa ninaw sa gingon lang. Mas maigo nga maligo ka. Kay haron nga ang imong asawa wa para ba sa tumamata. Natuog para ba to kong asawa. Eh, mata sa imong asawa. Presko na kay kahayag na kay kan panantaw o panagway. Ang imong naw tan-aw niya nga murag tulti ng limpyo ha. Malipayon kay imong asawa, tamis kay mga pihiyom. Makaingon nga kini kay nahayag ng naong sa kumbana, bisig wa mausab ang hitsura nga purting mauta, puro limpyo kay bagong ligo. Og unsay akong isugo ron. Kamo mga bana, unsay isugo ninyo sa inyong asawa basta presko lang mo. Di gyud mo balibad. Nindot ta paminaw. Kinig di ta bilibaran og manugot ang asawa ligo ka. Grabe. Nindot kini mata na ro sugo-sugo mura ngayon. Naaw na tong tinuod bigyan ilang ingon nga. Di gyud mo balibad. Uy mo balibad kini na ron. Uy, ayaw pagkaligo ah. May paywa maligo. Gaya si mata eh. Ligo lagi sa iyo haron maka mapreskong naong. Bigsa og ligo lagi mo usab ang itsura. Turti lang yapong may tao. Di lang tamang ambisyon nga. Magwapo ato nga may tao lang. Ini sebelum na. Boleh kita buat saya dabi. Dabi ketisoy ang musabon ani. Pre. Grabe suga buat muna. Apa kayo? Ini lindot yun. Teh, kaya mata sa saway. May noon kaigo sa humbay kung ligo, ligmata. Manugo ligo. Mga ingon. Balik-tigo ong. Pagi mata. Sikat. Masuk ligo. Terskor kayak kok kaya mata masawa nga. Kok ni perilo dia. Ih, balik sini nak. Balik ni. Kastila. Balik-balik, magdalik-dalik ta. Gaya sawa ay kung piton. Dai. Dai. Tayo gaya mo mata ay. Lami na kay pangapi. Gini na kape dia. Begini sa kape ba? Dawa. Panahon sa uwan. Maraming uwan na. Day! Kayang pangon. Yan na oh, pag init yung kape, ikaw tinga nga. Ikaw andam. Tinuod, hindi ay. Basta presko. Mutumay yung asawa kay hayag kay ngaw. Hayag pero way kasaban. Ay, salamat. Karon. Kanang maligo. Ana eh. Kanawa, isay tanaw na muna ko ron sa kuang itsura.
Nitang din eh. Huwag ka magsulti. Kay kapibog na. Kuha ito kong tabako dito be. Tabako og lumboy. Ay sus, ay nagsulpak niya kay... Bawa ba ito? Paano talaga? Oh, Sam di ay. Taha yun. Kada adlaw lang pagligo kay di na musulpak og sugoon. Nindot nila. Dali, madali. Pasti lang. Kagaya gini mo ay nga. Bawang presko na kayo ko. Gulugay bagi galing. Lipit ko ni daan ha. Nana din unon. Why, ano to? Ilan din siya lang. Parang besyon mo. Ano siya? Hindi kayo sabihin na po. Malatir! Saan gawin mo? Gusto mo. Sige akong buwan. Pinay, kasi ito Unsa masaban. Nalipay gani ko nga wa na kay bisyo na ana sa nang imong tabako awar mo nang naong nimo hayag-hayag na nang naong nimo sa una nga nagsigit pa kay inom kini imong naong tinit nita Bungot sa okok ni mo. nit kayo Nungya karon dahil. ni hayag motor nga naligo ka Sa ato pa ay magpabili na ang imong pagbati o pagmahal o pagpangga dres ko Kung siya kung isugo, tumama yun kay magpagwapo na ba ako tungod ni mo. bumana sila kung isugo nimo Isugo mo. Kung sa may isugo ni mo nga, angay na kang tumana. Wa magig ko. Kung sa may isugo ni mo, wa na ko tumana. tuman sa ika Ito man ko, basta ikaw. wa naman ka mainom suha ko dana wa naman ka mainom suha ko doon lang imong tabako imo ko doon lang hinayan undang hindi lang ba ko mainom na undang ditso Simpian talang ka na yun. Tining pag panabako na napaminaw ha bintaha nga murag bintaha awa ha bintaha inom kana na pong tabako nimo Tining akong pagpanabako daw, aron kam hibaw. Sustansya ni sa kong lawas, dili mahimo o dili ko kapanabako. Kay kanang imo gumagkaon. Ting, Nganong manabako may gulong kay imo magkaon. ang alang nga lami kay paminaon ang tagamtam sa aso nga muduganday nga ripadong sa kuwang ilong. Kining akong panabako na basta mugawas na gani ang aso dres kong ilong, nga dres kong bakba. Baba nang dunggan. Oh, dunggan din. O dres akong bakba. Sa akong mata. Maunay vitamin sa ako ang utok. Tanan ko na po magawas sa mga makaon. Tanawa. Tutok kay ngayon. Ito kanang mga bigi isang magawas na ligat ko. Agkay na pasok naman ang noon pa, napasok naman ang Sama sa kamututok imo man sa nang ipaduol re. No. Kining pagpanabako na ko. Dili pwede nga undangan kay vitamins ni sa utok og sa akong lawas. Mas biyaan pa nako ang akong asawa kaysa ani. mao ba di ay. Imo bibiyaan. Ya, ba nako bakal gini nang kuling ako ang panabako kaysa ako asawa og sa akong pamilya. Kamo na lang. Yati ra. Asawa og akong pamilya kaysa ako ang panabako. Mao di ay. Mao di ay. No. Siguro ha?